Adlaw Bohol o sa itong mga kaigsuunang bulanan sa Timog Kalibutan. Ano yung katadiri karon sa Sagbayan Gymnasium para pagpaygayo ni Bohol Business One-Stop Shop Asenso Negosyo HEART Caravan. Good morning everyone. Miata karon sa Sagbayan Gymnasium. Nagpahigayon ta sa Bus Caravan o kaning atong gitawag og Business One-Stop Shop. Dinhi sa atong event karon naa ang nagkalain-laing ahensya na maoy mo atiman o mupahigayon sa pagpadali sa atong mga negosyo. Like, ang role sa among opisina, ang Department of Trade and Industry, gidaan ako diri karon ang akong mga kauban na muhimo og business name registration. Kini atong Bus Caravan himo diri sa Tagbilaran sa Sagbayan. Maoy usa kada only bus caravan na atong gihimo pinaagi sa leadership ni Governor Art Yap. Maoy kinaunahan atong gihimo sa mga kanungsuran. Importante yan sa tanan para sa pagpadayon, sa pagkusog, sa pagtakot ng atong tourism economy. Kinahanglan ang connectivity ng atong mga pwesto. Connectivity is the most important factor sa turismo. Basta ang kinatutukan Sagbayan mapasalamaton yun kay kami may kinaunahan nga gibisita sa inyong Bus Caravan nga wagid may magtuo nga kami may nauna. So mao nang among yung dawat sa among kasing-kasing ang inyong pag-ari mo na among invite yun ang atong mga barangay captains ug tanang stakeholders nga maka-avail gyud kay dako lagi nigtabang labi na ang atong lungsod usa ni sa mga gilibutan diri sa amo sa second district sa mga lungsod sa Inabanga, Carmen, Danao ug Katigbian. So daghan ang negosyo diri so makatabang sila sa ilang mga putana labi na sa atong mga business partners nga diri sa atong lungsod sa Sagbayan. Well, the Department of Interior Local Government, the mandate of DILG is always to capacitate local government units to deliver basic services, one of which is the promotion of business, the ease of doing business in the particular locality. So we are here to educate local officials, also the barangay officials, in their roles and participation in promoting the ease of doing business in a certain locality. Nalipay kami sa PhilHealth na naay ingon-aning aktibidades tungod kay ang PhilHealth, ang amuang vision is bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat sigurado. So, nganang nakaingon ko nga nalipay mi, kay isa ni ka aktibidades nga maka-reach out mi sa mga katawhan para mapaabot namo sa ilaha unsa ang amuang vision. Ang main purpose ni GOV is protection sa mga tao. So, mao sa ang gibuhat sa SSS, so social protection ang gibuhat. So, naami diri karon para suportahan ang mga plano o kuan ni GOV para maprotektahan ang mga tao sa ilang mga kalisod, like uban pa mga umabot nga contingencies aron sad kanang ug mabot ang mga panahon na dili taw tantong maglisod like na mga for example sickness, maternity, mga retirement po na. So matabangan mo sila aron protektahan ang mga tao. As BIR, they have to register their businesses. And then sa BIR, the most that we could do is, since ang registration magod is through our integrated tax system, enter na mo dito ang registration. Meaning system siya, dili jud siya actually na mo madala diri sa venue. The most that we could do is to check all their documentary requirements if those are complete or not. So if dili pa siya complete, ma-advise na mo sila to comply those lacking documents. And then, umunsa pa itong mga clarifications nila, at least ma-ready siya before going to our office. Nas nalipay ko karon tungod kay gipadayon sa atong bag-o nga gobernador ang mao nga programa nga ang SEC mas maduol sa mga katawhan sa Bohol pinaagi sa SEC Help Desk sa Bohol Investment Promotion Center. Ang Pag-IBIG Fund na imong kabahin sa Bus Caravan team
wherein ang Pag-IBIG Fund nag-assist sa ato ang mga MSMEs o sa ato ang mga magpapatigayon sa probinsya sa Bohol, labi na gyud sa mga karon ang lungsod sa Sagbayan. Alright, so sa atong mga kaigsunan, sa atong mga viewers, among kamong gidasig sa pagpahimo sa kaigayonan nga dalhon ang Boss Caravan team sa mga kalungsuran. Karon naata diri sa Sagbayan, sa umabot pa nga mga lungsod at angimi. Kuyog mi sa Caravan team para nga kung nakinahanglan mo og serbisyo gikan ngadto sa atong mga partner agencies. Labi na gyud kami sa Pag-IBIG Fund ang pagpasayon sa inyong registration sa inyong business ngadto sa Pag-IBIG Fund. Mostly nga higayon, ana ang Boss Caravan sa inyong lungsod. Sa atong Provincial Governor Archep, ang mayor sa Sagbayan, mapasalamatan kayo nga inyong yung gipili sa una sa inyong Boss Caravan o gamo na yung gitanaw nga utang na mong kabubuton para po pagpalig-on sa atong partnership sa provincial o sa local government sa Sagbayan.